Gihimo ang bypass operation sa Daisy Road, Barangay Giwan, Zamboanga City kagahapon sa buntag Pebrero 28 ug duha ka mga suspitsado ang nadakpan. Giila sa Zamboanga City Police Station 7 ang mga dinakpan nga sila si Nodricar Tano Nasaludin, 38 anyos, ug si Richard C. De La Torre, 32 anyos, parehong residente sa nahisgutang lugar. Ang target po kasi natin, all-up operation, ay top 8 po ng Santa Maria Station namin. So nakuha po natin yung target person, si alias Rick, Nodricar Nasaludin, pati si Richard De La Torre alias Chard. So for inquest po bukas. Base sa report sa kapulisan, nakuhaan ang mga suspek og 36.12 gramo sa gituhuang shabu nga mo kantidad og 245,616 pesos. Apil sa na-recover sa mga pulis ang marked money, cellphone ug coin purse. Gi-intrigo na sa Zamboanga City Forensic Unit ang mga nakuhang ebidensya. Ang mga suspek na nga preso sa Zamboanga City Police Station 7 nga mag-atubang og mga kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe